Hi, bye. Og sa tanang mga naminaw karon. Itago lang ko sa pangalan nga Maya. I'm from Cebu. Og 28 na ang ako ang edad. Gusto lang na ako i-share ang ako ang life and love story. First year ko ato, di kay ko hinagad nga babae. Moyang or ako if naay mo tagad sa kuha. Nakita nila sa kuha nga strict ko nga pagkababae. Kaya di man jud ko gatingog-tingog sa classroom. Og pili rasad kaayo ako ang mga suod nga classmate. Motagad ko kung tagdon ko una. Ingon ana ko nga babae. Kumbaga, ilag kay ko samot na sa mga lalaki. Na ako'y circle of friends sa una sa classroom nga mo'y permi na ako nga kakuyog. Like moadto sila sa mua o usahay moadto ko sa ilaha. O sa classroom namo, kay na ako'y circle of friends nga puros lalaki nga puwerte kabuliyagon nga ultimo advisor namo ma-stress sa ilahang kakiat pero nabarkada rasad nila. Unya sa kana nga group of friends, nay usa nga nag-confess sa kuha tunga-tunga sa school year. Ug itago lang nato sa pangalan nga Wayne. Wala jud ko nag-expect ato kay isnabera kay ko nga babae. Sa motong wala ko response sa iyahang gingon. Na-shock kayo ko. Pero ang tinuod, nagka-crush sad biya ko sa iyaha. Pero para nako, dili enough ang crush lang nimo para magkauyab dayon mo. Ug wala sa ko ang hunahuna ang mag-uyab-uyab ato nga time. Usahay ato kay mangaon miglugaw kada hapon kuyog sa kong classmates ug makakita na lang pud ko nga naa na pud didto ang barkada ni Wayne nga nangaon og lugaw ug syempre naa siya. Andun sa milabay ang pila ka adlaw ana. Makita lang na ako siya nga pirmi suportahan sa classroom namo nga magtindog-tindog. Managad siya sa kuha ug tawagon ko niya Inday kay maguwang pa man siya sa kuwang edad ug tawagon ako siya og kuya. Sa iyang pagtug-an siyang feelings sa kuha, murag wala ra sa kuha kay paminaw nako, dili siya seryoso ug focus sad ko sa kuwang pag-eskwela ato. Pero, nagkasuod jud me. Usahay hatod ko niya sa mua pero nahulog na lang nga magbarkada rami. Hangtod sa nag-end ang school year ug naabot na nga second year high school nako. Wala na ako kita niya sa school campus or sa ubang room since ang mga room for second year is same building lang. Unya ang uban namong friends o classmates nga barkada niya kay classmate gyapon nako. Ug nabalitaan na lang nako nga nagbalihin na day siya laing eskwelahan. Ug antod sa nalabay ang panahon na sadaan na nahuman ako second year ug nibalihin pud ko laing eskwelahan. Sumutong nilabay na sad ang panahon ug nahuman na jud ko second year ug nibalihin ko laing eskwelahan. Dito na sa probinsya sa kuang mama. Third year and fourth year na ako kay smooth raman ang mga happenings. Ug syempre, naka-experience na og uyab-uyab. Pero wala yun siya special kaayo ba. Syempre, siguro mga puppy love lang to. Then, pag-graduate na og high school, naka-decide akong parents nga mamalhin na may Cebu. Wala pa din ko na eskwelaan na kaya wala pa ako kahibalo kung unsay kwaon na ako nga kurso. Naka-decide na lang ko nga motrabaho lang usa. Part-time job sa usa ka tindahan. Ganahan pud ko maka-income para na ako ang kaugalingon nga kwarta ba. Nami kaya pero di ko ganahan nga mag-standby ug labing di isad ko gusto nga magsigig pangayo sa akong parents. Ug hantod sa nilabay ang panahon, ning eskwela na yun ko. IT ang ako ang kurso. Pero actually, di jud ko ganahan og IT. Pero, undecided ko kung unsa jud akong kurso akong kuhaw nato. Sa motong IT lang sa for the meantime. Dayon sa first year college pa na ako ato. First sem to. Nakauyab ko.
Unya, classmate rapod na ako katong pag 3rd o 4th year high school na ako. Pero wala ra sa nagdugay, kay nag-cheat man siya. Nagpadayon na sa akong life, ana. Nahuman ra akong 1st year sa kursong IT. Still, murag dili pa ko sigurado kung unsa jud akong kurso nga kwaon ba. Hangtod sa nga ako ang mama na jud ug ako ang auntie ang nag-decide kung unsa nga kurso ako ang kwaon. Education. Sumotong ning take og exam sa Osaka University sa Cebu. Ug may ganit na lang pod, nigawas ang resulta ug nakapasar sad ko sa education department. Nagsugod na sad ang school year ato, pero balay og eskwelahan lang jud ko. Wala ko iyab sukad gabuwag may katong ako ang ex katong IT pa ako ang kurso. Until one day, giscroll-scroll ko sa Facebook hangtod sa naabot sa newsfeed kana bitawng friend suggestion. Ug nakita na ko ang FB ni Wayne. So ako din siyang giad. Kay dugay naman ming walay communication niya. Nakaingon ko sa kong nahuna nga buhi pa madaning buing ba. Mura man og dili barkada. Nagkatawa ako sa kuwang hunahuna. Wala ko gi-expect nga iyahang i-accept akong friend request dayon. Ni-chat din na siya una nako og nangumusta. Naistoryahan na mo kung naunsa siya og asa siya nga planeta karon. Kaya wala naman may gakita o balita niya even iyahang mga barkada kaya walay balita pa. Pero, walay na usab siya. Tawagon gihapon ko niyag inday. Ni-share sad siya about siyang life, especially sa topic nga naa na siya anak. Buwag sila sa mama sa iyang anak ug naa na sa daw siya sa laing lugar karon. Ning abroad di ay siya. Ug dugay na siya dito. Pero may mga chat-chat niya ug naragyapon iyahang kasiaw ug walay na usab sa mua. Barkada gihapon. Kada shared post na ko sa Facebook kay walay palya nga naa jud siya reaction. Nakabantay ko nga murag gaparamdam na siya pero baliwala ra sa kuha kay lisod mag-assume. Pero naabot jud ang time nga nanguyab siya sa kuha. Og syempre, pakipot ta. Bisag crush na ko gihapon siya. Habitaw. Pila po to kabuwan siyang nanguyab sa kuha hangtod sa gisugot na ko siya. Kunya nga mo ang tawagan kay mag-ma'am siya sa kuha ug mag-boss ko siya. Pero lisod ang LDR. O dito po ko nakabalo nga ang isa sa pinaka-importante yun sa LDR kay ang trust o communication. Sa mga relasyon, di malikayan ang salos ug away. Pero dili man grabe nga away. Mga small things lang jud siya. Ug dili ko gusto nga magmaan ang away, mo nang i-fix na mo within that day per night. Dili pwedeng katulugan kay madagdagan na ang issue or hinungdan sa away. Ang setup na mo, 24/7 na nga mo ang video call. Bitaw, dili lang mi mag-video call ana kung manlobat mi or dili ba kahamad to kong school or kanang naa siya duty. Ug dili pod perfect jud ang mga relasyon. Pero gipili yun na mo kanunay nga mag-stay sa usag-usa ug sabton ang usag-usa. Naa jud may update per me. Wala pud ko nagpakaluoy o gipangayo siya nga buhaton nga mag-update siya. Kundi gusto niya. Gusto niyang buhaton nga magsigig update sa kuha. Siya pa'y masuko kung ako'y dili maka-update tungod sa kapisi. Og bisan pa sa daghan kaayong mga pagsulay og perting lisura sa LDR, naabtan pud may pila ka tuig. Well, nag-eskwela ko kay grabe niya ka-supportive kaayo nga boyfriend. As in, same routine ra gihapon sa mga pila ka tuig. Stay strong ang mga relasyon.
Og daghan na sad ming plano para sa moang duha, para sa moang future. Ug hantod sa niabot ang time nga magkita na jud min duha. Finally. Before ko nag-graduate sa college, kay niuli siya. Almost 3 years pod mi nga LDR. Pero karon magkita na jud mi. Gisugat na ko siya sa airport together ang iyahang kuya ug partner sa iyahang kuya. Happy jud kayo ko ato. Ug murag walay kahimutangan ako ang kalipay sa pila ka tuig nga wala gakita. Pero karon magkakita nami nga uyab pa mi. Naabot ra jud ang afam nako hagikan sa Middle East. Paghuman ana kay ni uli nami ug didto na siya natulog sa moa. Welcome naman pud siya sa kuang family. Mama ug papa na gani ang ihang tawag sa kong parents bisan didto pa siya sa laing planeta. Gisulit jud namo ang amoang time nga kuyog mindo. After pila ka months, LDR na sad mi. Nagadto pa mi silahang balay ug didto na pud mi natulog sila ha. Kaya nga mong setup ato, kay mga 1 week mi nga mag-stay sa mua ug 1 week pod sila ha. Then one time ana, gikan ko eskwelahan ato. Pag uli na ko silahang balay, ningon ko siyaha nga matulog sa ako kay naluya ko sa kainit. Ug manglaba po daw siya sa muang bulingon. Pero before ko natulog ana, ako siyang giingnan na dili sa siya mag-inom kay gikan pa sila ga-inom kagabi. Nitando pa siya. Gato ko ato nga nisunod siya, pero gipukaw na lang ko sa asawa siyang igsuon kay nagsinumbagay daw si Wayne ug ang iyahang kuya. Nakuyawan jud ko kay pagtan-aw nako sa nawong ni Wayne kay naa-joy black eye. Wala na ko na-control akong kaugalingon o nakapamalikas jud ko. Gibalikasan ako iyahang kuya o yaw-yawan ako si Wayne. Gitry na ako nga mukalma sa mga panghitabo kay ganahan ko makahibalo unsa ilahang gilalisan o nganong naabot sa sumbagay. Na-explain na siya about the eye sa past silahang family. So para na ako, gawas na ko ana. Pero nag-advise gihapon ko ana. Then pagkaugma adto, asayo minanggikan sa balay, kay maadto pa mi sa mua, kay maadto mi sa probinsya sa kumama, kay naay gathering dito. Sa matong gipilailan ako siya sa kong family o relatives dito. Vibes kayo sila sa may gagaw nako og nalipay kay ko. Naman ang pundok na mo nga lipay kay mi og samot na si Wayne. Naulimig balik sa Cebu ato nga ga-stay mi sa ilaha. Naistoryahan na mo ang about sa family gathering na mo ug yun siya nga nalipay daw kuno kayo siya. Og sa amuara daw siya naka-feel kung sa'y pamilya. Ako nga naminaw ay nalipay sad ko. Sa motong kung asa siya, kuyog ko. Bisag madto ko sa eskwelahan, kay mukuyog po na siya. Ug mausad ko, kung asa siya, kuyog sad ko. Samot nag-inig mag-gym na siya. Mauro na ang mga routine, 1 week sa mua, 1 week sa ilaha. Ug hantod sa nagkaduol na nga mobalik na siya sa abroad. Nag-uol ko. Pero wala ko'y mahimo, kundi ang mag-antos nga malayo na pud mi. Ug nabisi pud ko ato, kay daghan ko giasikaso sa eskwelahan. And then one time ana, mga launa siguro to sa hapon. Naglingkod ko sa kama namo, ug nikalit nagbarog si Wayne. Unya taod-taod, nikalit lang man na siya luhod sa kuang atubangan. Gibaliwala pa na ako na siya kay si Awon manggunis siya. Pero, naman na siya gipakita sa kuang box nga gamay. Dayon, iyahan nang gi-open. Hingon siya nga, "Ma'am,
Will you marry me? Unya kay nakalitan man jud kaayo ko. Sumutong ako ang nabuhat ato nga time. Kay nasagpaan yun na ako siya. Pero, nigakos na lang ko galit niya og nangahi og sorry. Kay nasagpaan ako siya. Nakasulti yun siya nga lainan ni mo mutubag og yes oy. Kay sagpa man. Huwag na nga tawa rami. Wala jud ko nag-expect ato nga mag-propose na siya. Grabe kalipay na ako kay syempre, engaged na mi. Kumbaga na ako'y assurance o ikasal na jud may pohon. Mao jud na ang nasulod sa kung nahuna ato nga time. Pero di man jud mapugngan ang panahon. Naabot jud ang time na kinahanglan na niyang mobalik dito sa abot. Nahuman na iyang bakasyon. Yato na ko siya sa airport ato. Nakahilak jud ko. Sa motong nilarga na siya og balik na po sa sitwasyon nga LDR. Balik na sa lamang routine nga perming video call og update perming. Dito na po sad ko gastay sa balay nga napalit niya. Ug dito po nag-stay ang ihang kuya, kuyog ang pamilya niya. Hagod srami. Pero nabot ang panahon nga nadispal ko siyang kuya ang kwarta siyang mama. Kinahanglang ibayad sa importante nga bayron. Sumutong diri na gipadala sa kuha. OFW po di ay ang iyang mama. Sa kuha nagisalig ni Wayne og sa iyang mama ang mga kinahanglang bayron. Unya kay usar lagi mi kabalay, magbundak-bundak na ang iyang kuya kung magkaabot mi sa balay. Pero gibaliwala ra na ako. Pagbisan pa man ato, na okay raman po. Nakagraduate na yun ko college. Lipay po kay ko kay pwede na ko magbuntis. Og kung muuli siya, kay mao man na mo ang plano. Nakita pa din kong trabaho ato sa ESL ba. Mga pila po kabuwan tapos nibalhin kong work sa isang company. Admin staff ko dito hangtod sa na-promote ko pagka-supervisor. Busy ko sa work, kaduli na ako sa balay, di imi magkakita siyang kuya kay tigdugay man muli. Pag inag-duty na ako, iyang kuya kay tulog pa. Unya kami ni Wayne, stay strong lang ang amuang relasyon. Nagplano na pod mi sa muang wedding. Ako'y galihok sa mga kinahanglan para sa muang kasal. Smooth ran tanan. Okay ra jud kaayo among relasyon. Sa imsa kong giingon, bisag dili perfect among relasyon, kay naapoy gihapoy away, pero ma-okay raman pud mi. Mag-end ra gihapon among away sa I love you ma'am o I love you more boss. Pero nagka-problema na sad mi tungod siyang kuya. Nakuli ko sa balay nga naay sulat sa portahan nga kung makaasta, murag asawa. Para sa kuha, murag sobra na ang gibuhat siyang kuya. Sumotong ning istorya ko kay Wayne. Isa pila ka bulan nga gauban mi sa balay, wala ba siya gasto. Sa kaon na mo or grocery, walay gasto ihang kuya. Ultimo pang sirilyo niya, mangayo sa kuha. Ug bisan pa man sa kamaayo na ako nga gipakita siyang maguwang, mora gihapoy madawat na ako. Sa motong gistorya na ako tanan kay Wayne, kay murag dili na pod okay sa akong health, kay family-oriented man ako ang pamilya. Wala jud ko naka-experience og ingon ani sa ako ang pamilya or sa ako ang mga relatives. Sa motong giingnan nako si Wayne, nga badlungon iyang kuya, apil na pod iyang mama, nga giingnan ako kung pwedeng badlungon kaya wala man ko'y gibuhat nga dautan. Nagyango-yango ra po na si Wayne. O wala ko nag-expect siyang giingon. Kiningon siya nga paabuta ko na makauli ko. Kaya ako'y makiistorya niya. Ambot lang kay nasakitan ko ato. Kaya lahi man ako ang gi-expect nga tubag niya. Abi na akong maingon siya nga, sige ma'am,
chata na ako. Pero lahi man. Murag nahugno jud ko. Kaya nagunahon na jud ko nga that is the time nga iyaha lang man unta akong labanan kay nagkinahanglan ko sa iyaha. Nasakitan kay ko nga inaato ihan tubag. Pero bisan pa man ato nga hitabo. Dito gyapon ko gastay sa balay niya antod sa nakadisay jud ko nga muli ko sa mua. Ug naapektuhan jud among relasyon sa nahitabo. Naka-feel ko nga murag nagtagilid man ang mga relasyon. Pero nagpadayon gyapon may kay nakaplano naman ang tanan. Unya na ay involve nga kwarta. Kaya wala kay balo si Wayne o gihang mama. Nga ang ilahang gipadala kay ihatag gyapon nako sa iyang kuya. Kay kabalo kong diha ra ba jud gasugod iyahang kalagot sa kuha. Kaya ako naligay gisaligan sa tanan. Pero nabalik na po ng pahitabo nga wala na po niya gibayad sa iyang maguwang. Pero nausab na sad ang panghitabo nga wala na po gibayad sa iyang kuya ang kwarta. Sa moto ako'y naipit sa sitwasyon nga ang ako araman untang tumong, maokey ang pagtagad siyang kuya sa kuha ug dili sila magkagubot ni Wayne kung maabot ang panahon nga muli siya para sa kasal namo. Sa motong na-depress kayo ko ato. Akong lihok ato kay dili na normal. Magkurog na lang akong kamot og tuhod nga wala ko kay balongan ug di ko ganahan makig-atubang og tao. Ganahan na lang ko nga mag-inusara pirmi. Ug usa jud sa rason ato kay ang dili maayong treatment siyang kuya sa kuha. Apil na pud to ang tubag ni Wayne. Dako kay tog impact sa kuha. Nagunahon na ako unsaon ako pagsulbad sa kwarta nga di ako'y nagasto. Kay kung ako ang sahod itapak sa mga bayronon, dili man kaigo. Ang ako ang ngalan jud ang maipit. Gaunahon na ako unsaon ako pagistorya kang Wayne og siyang mama, kay balo manggod ko nga mapun-an ilahang kasuko didto siyang maguwang. Usahay maghilak na lang ko sa tago. Ug halos kada adlaw na jud ko maghilak. Naglibog jud ko unsaon. Tapos pila na lang ka months, kasal na namo ni Wayne. Perten ako unahuna sa mga panghitabo or sa mahitabo. Ikapoy ako nahuna og nasakitan ako kasing-kasing kay permi na lang pud mi nga galalis ni Wayne. Paminaw na ako, murag dili na masulbad. Then one time neto ko simbahan. Perting dugaya na ako sa simbahan. Pila jud ko ka oras nga naglingkod dito. Nagampo ug nangayog sign nga dapat na ba ko mulit go ani nga relasyon. Ug nangayog og sign ni God. Hiningon ko nga kung makita kog 5 ka langgam kay mo give up nako. Mo palayo nako para ma-okay lang na tanan ug para ma-okay sila siyang kuya. Sila na lang pud biyan tulo. Yang mama, si Wayne ug iyang kuya. Iyang papa wala na. Nagstay jud ko sa simbahan og dugay ato. Nya ako mata kay grabe nang hubaga tungod sa hinilak. Nigawas ko simbahan ana nga medyo nigaan na akong paminaw. Pero nagihapon ang kasakit. Kunya, og nakahangad na lang ko ana kay naamay mga langgam. Ako pang gihap. Nakaingon na lang ko nga, Lord, imuha jud ay kong ipapuwag sa lalaki nga ako ang gihigugma og sobra. Di man ako kaya, Lord, oy. Sakit man. Joke raman to, Lord. Mao jud na ang nasa kuna-huna, kay naaman jud na 5 ka buok nga langgam nga galupad-lupad. Napay part sa kuna-huna nga basin mao na gyud ay pinaka-the best nga buhaton nako. Ang mopalayo para i-save po na ako ang akong kaugalingon kay grabe na jud ang kasakit nga ako na-feel. Sa motong pag-abot na ako sa balay, nag-deactivate ko sa tanan akong social media account para wala na communication. Nipalayo ko nga walay gibilin nga istorya kay Wayne. Itakas ko sa mong relasyon nga para sa kayuhan naman doha.
Di man pud ko ganahan nga papilion siya kay para sa kuha ang pamilya ang pinaka-importante. Bisag bali-balihon pa ang kalibutan, pamilya gihapon sila. Nibi ako niya kay di ko gusto nga maipit siya o ganahan ko nga maokay akong health. Og bisan pa man sa kasakit niya ako na-feel, nipadayon gihapon ko sa akong life, bisag wala na siya sa kuha. Og di jud malikaya niya makauna-huna ko niya. Kumusta na ka siya? Grabing sakita sa dughan. Kay love biya kay na ko siya. Sumatong gimingaw pod kayo ko niya. Na mga times nga gusto ko nga mag-message siya. Pero gikaya na kong pugna ng ako ang kaugalingon. Nagpabisi-bisi na lang ko sa akong trabaho. Og hantod sa milabay ang panahon, og nag-message na si Wayne sa kumanghod. Makikita daw siya sa kuha kay makikistorya siya. Kay nakauli na siya. Feeling na ko ato, kay dili pa na ako kaya nga makikita siya. Pero wala na ko'y choice ato. Kinahanglan jud pud mi nga magkakita o magka-istorya. Sa motong pagkita na mo, nigakos din na siya sa kuha. Huwag nigakos na lang po niya. Huwag medyo gikulbaan ko. Huwag ipaningkamutan ako nga mukalma nga ko ang kaugalingon. Alos dili ko makatanaw siyang mata. Kaya gibiyaan ako siya. Nga walay bisan unsa nga istorya. Nawala ra ko nga murag bula. Sa motong na istorya misma na itabo. Ipugan ako nga di ko makahilak siya tubangan. Antod sa naingon siya nga ipadayon gihapon nato atong plano. Balag dili na ikaw ako makauban pohon. Sakit taligi kaayo nga nadungog na ko na ang giingon niya ba. Wala na dyan. Last na jud namo ning kita pa. Iba ako siyang giingnan. Nga walay mo usab sa tong plano o pangandoy. Balag ako rang usa ang mo-achieve or di na ikaw kumakauban. Ikaw ang ako ang greatest love nga di na nako pwedeng maako. Ningkuyog pa na siya sa mong balay, kina siya mga papel nga kinahanglang brown. Pag uli niya, perting hilak na ako sa kuwang kwarto. Ugamin ako pag kuman ato, kaya ma-okay na ako. Pero mas nisamot menino ang kasakit. Gikapoy na ko gihinila. Pero nagpadayon gihapon ko. Nagpray lang ko permiana. Nilabay ang mga adlaw panahon niya nagpadayon na gihapon ko sa akong life. Bisag wala na siya. Ug dili na jud mabalik siya sa kuha. Ug para sa akong ex, sa akong greatest love, thank you sa almost 6 years nga relationship. Na-feel na ako nga grabe pud ko nimo kapinangga. Boss, salamat sa tanan-tanan nga imong gipa-feel o gipa-experience nimo sa kuha. Bisan pa man nga grabing kasakit ako nagyan. Ikaw jud ako ang greatest love. Permin ako nang ginaingon sa imuha. Bisan pa man nga di na ako ang yakupot sa mo kasing-kasing karon. I just wish you a happy life. Di naman to ikaw akong kauban sa akong kinabuhi. Apan nagpabilin gihapon ka sa kuwang kasing-kasing. Keep safe for me og sorry. Og karon bay, I'm doing good now. Okay na ako. Naka-move on ako. Salamat bay. Salamat sa mga naminaw. Audio loves, ladies and boys, dongan tag-ingon. Mag-move on ta. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night